Mamsi, Ay, Chinito. Hoy bro! Parang mo na Inday! Mga ignoran na tini. Diyos mo na. Lamat bro! Sa unang pagtanaw ko, sini ako na ignorante. Inya? Kay siyalan ba kanto mangit-ngit man isang udto. Ako kalit na tingalan ni Altong Saglidaha. Kay dito sa tinagkas kang daghanag yung litra. Unya, mitong si gwapo. Minuksok sa dakong bato! Werte yung kulba akay milanit sa pistola. Unsay nakaunsabu! Kami may giatubang. Kapistola! Unan! Kirakrakan kami ng tanan sunod-sunod daw masinggan at luko nga igu-ikubir ko't lingkuranan. Nagpapot katong mga Indian nagpabutos silang tanan ni Abong katong ilang dalan mga kabadjok nagdagan. Ibusilip nila katong patyon ang cowboy bumotong. Misamot ako kamang kay simba ko kitapsingan. Sa buto-buto! Ito'y hagaw ako. Ang ulang ng tao kay kitang Sa mga tao, doon ay train na nagdagan. Pagdirigan ang lupa. Ni Kuyo sa kaisang ako ilang agagan. Luwas ko sa lingkuranan ang bakul na lalaw. Nangtapa ko sa utak kasi siya sa sulan. Kasi